Hello, may butag kaninyong mga kaigsuonan ko mag-uuma sa tanang kabukiran ug ania usab ako ning mga taknaa sa kabuntagon magbuhat na sa tong video ug tuod ay guys ang pagbuhaton ng akong video mao nga maligo day to mga ligo day ko karong buntaga ug sa dili ko maligo guys ako sang aninaw di kaninyo ang palibot guys dara guys ang palibot nindot mo ni among suba guys to ako sa kuan babaw maligo guys ito sa linaw nga dili ka ito tantong lalom nga taga hawak ra siguro kay lisod kayo maligo ko kuan sa lalom di mo ko kamamulangoy nga ari lang ko sa mabaw nya ubani ko nyo guys sa ako pagkaligo og ito di ay ang pagkaligo guys di na ko lang hubuon ang sinina kay agig respeto sa kaninyo nga akong mga viewers. Tara guys ang akong kuan kaliguanan na linaw ako ipakita di kaninyo guys guys araw muna ag sapa sa kalgasan guys na gani nanguhog pantat guys nangurenti na sila guys nanguhog pantat kuan nindot na ng kurente ka dili man mahurot ang tanan kay maulian man ang kuan itong mga gagmay maulian na siya ini kuan ay kurente guys og ana today guys anak ko di maligo guys ana lapad ang kuan linawa guys lapad ako ipaaninaw di kaninyo guys ang amuang kuan dapit muna Timberland guys di ako sa tiilan ro sa Timberland kay kanang Timberland ang iyang kuan ubos suba guys muna nya kada siya wala siya lasang na siya guys padulong sa balyod sa ibabaw na diha ang tanang mga mananap guys mga langgam ang kanang mga kuan mga wild animals ba sama sa mga milo maral o halo unggoy na diha guys sa una daghang unggoy dire